Karon adlaw niya ta karon nagkatigom kining special celebration dinhi sa atong parokya tungod kay karon October 13 mao ni ang last nga at the same time anniversary sa apparition sa mahal nga Virgin sa Fatima sa ngadto sa tulo ka bata. It all started with the May 13, 1917 pag-appear apparition sa mahal nga Virgin Maria ngadto sa tulo ka shepherd nga bata nga didto yagi padayag mahitungod sa intention giawhag niya mga bata nga to pray the rosary nga morning time 1917 paduong na ngadto ang gitawag nato nga first two great wars nga umaabot nga gihatag na prediction o sa atong mahal nga Virgin Maria. Ang una ang World War I nga ingon pa nato adunay kagubot nga dako nga nahitabo sa Europa nga ikinamatay og millions ka tawo. Pinagi kining World War I. Tapos ang nahitabo gihapon ingon sa mahal nga Virgin Maria ang umaabot nga gera usab kung dili kini kapugnan, kung dili magampo, dili magpenitensya ang katawhan, moabot man tay kining gera. Mao na ito nahitabo ang May 13 ang iyang apparition. Giawhag niya ang tulo nga bata, ingna mga tao, they have to pray the rosary. Ngan ikaduhang apparition kanihadtong June 13 nga giingnan niya ang kabataan, God wishes to establish the devotion to the Immaculate Conception. Mauning intention sa ikaduhang apparition sa Blessed Mother. Ngan tungod niya na dito na hitabong apparition na ningkamot pagtindog o usa nga portico. Portico dito sa diin na hitabong apparition. And then July 13, mao gihapon tungod kay nag-spread out na kining event, kining panghitabo, wala ni mahipos between their families, kini kan Jacinta, kan Lucia, o kang Francisco, wala ni mahipos sa ilang relatives, ingon pa natin, spread out na ni, miabot na ito sa ilaing nga mga tao, ang uban mianhan na out of curiosity, ang uban usab, tungkol sa ilang pagmahal sa mahal nga Virgin Maria, nagtigom sila sa July 13, nga more than 5,000 nga tao. And then dito, gi-reveal ang three secrets sa mahal nga Virgin sa Fatima nga gisulti ni sa mga bata nga about the vision of hell nga kinahanglan ta padayon ta magampo, padayon ta magpenitensya, maghimo tag reparation aron ma-repair ang ingon pa naton disorderliness sa kalibutan, disorderliness sa kinabuhi sa tawo. So kinahanglan sila magpenitensya, magampo, kanunay mo simba, tungod kay nagpakita ang sekreto ang mahal nga Virgin Maria ngadto sa mga bata, ingna sila nga daghang mga tao paduo ngadto sa impyerno. Daghang mga tao nang kinahanglan sa atong pagampo, daghang mga tao nga kinahanglan magpadayon pagampo aron dili mangadto sa impyerno. Ngan ika-second nga revelation sa secret sa Fatima, walay ba kundi pagpahinumdom sa mga kabataan, ingna sila nga kinahanglan ang mga kaobispuhan, mga kaparian, kinahanglan ang simbahan maghimo og public diri private, publicly. We have to consecrate Russia tungkol sa iyang sayop og hiwi og dautan ideology may tungod sa iyang
iyang system of government, pagdumala niya sa ideolohiya nga gusto i-spread out sa tibok Europe o tibok kalibutan. We have to consecrate Russia. We have to pray for conversion, for internal conversion. Katulo, nga gisulti kani nato sa mga bata, walay ba kundi ang apocalyptic event nga later on gi-reveal ni Lucia mahitungod sa assassination sa usa ka dumagko nga ingon pa nato nga leader sa simbahan, nga later on ato nahibaw-an nahitabo ang assassination attempt sa kang Pope John Paul II dito sa St. Peter's Square, pinagi sa usa ka Turkish Muslim nga assassin, walay ba kundi si Mimit Ali Agca. Ngan ang atong Santo Papa St. John Paul II diha sa iyang pag-acknowledge nga ingon pa niya nakasave kaniya, walay ba kundi ang mahal nga Virgin Maria sa Fatima, ang bala nga na-retrieve diya sa iyang lawas, nakuha, iya kinigidala, nga niya gidala ngadto sa image sa mahal nga Virgin Fatima, nga pagpamatuod nga ang iyang prophecy may tungod sa assassination attempt sa usa ka dumagko nga leader sa simbahan nahitabo nga tinuod ang gisulti sa mahal nga Virgin Maria. Ngan si Saint John Paul II tungod sa nahitabo kaniya, naghatag siya og importansya nini nga may bisita siya ngadto sa shrine sa Fatima nga iya gihalad kining bala nga diha sa iyang lawas nga timaan ni nga mahal nga Virgin Maria ang nag-save kaniya. That is why mauning tulo nga ingon pa nato secret nga gi-reveal nato sa mga kabataan. Every 13th day of the month, gikan sa May 13, June 13, July 13, ang ikaapat nga parisyon nga nahitabo kunta instead of August 13, wala mahitabo tungod kay sa controversy nga mga authority nahadlok na sila nga iyang mayor ilagi padakop kining tulo ka bata nga unta mahitabon August 30 nga apparition, nahitabo ang apparition August 19. Nagpakita gihapon ang mahal nga Virgin Maria nga gi-release sila August 15 nga didto sa August 19 nag-ingon na usab ang mahal nga Virgin Maria. The world need penance. The people kinahanglan magpenitensya, kinahanglan padayon sila pagampo sa rosaryo. Sanglit sa September 13, nagpakita na usab ang mahal nga Virgin Maria. September 13 nga iya gisulti, nagpromise siya nga aron pagpamatuod nga tinuod ang apparition nga nitabo nga gikan mismo sa mahal nga Virgin Maria. Nagingon siya September 13, tell the people nga maghimo kog mirakulo nga pagpamatuod nga kining apparition gikan kaniya o gikan sa Dios, tinugutan gikan sa Ginoo. Sanglit aton October 13, 1917, in just a span of 6 months, sunod-sunod nga event, sunod-sunod, paspas kayong event. October 13, 1917, daghang mga tao nagtigom dito, ingon pa nila mga more than 100,000, mga 80 to 100,000 dito sa field. Naghuwats kini sila as promised by the Blessed Virgin Mary. Dito presenting daghang mga tao, mga politiko, mga mutuo, dili mutuo sa Dios, mga atheist, mga journalist, mga scientists. They were waiting for this promise nga maghimog miracle ang mahal nga Virgin Maria. Nga tinuod, October 13,
adunay mga kadaghanan ng mga tao presente, nag-witness, nagpamatuod nga adunay event nga nahitabo, mauning event sa Miracle of the Sun, the Dancing Sun, nga ilang nakita ang sun nga murag mahulog ngadto paduong sa kalibutan, na kanihadto before na ito, kanihadto na event, bisan kusog ang uwan, madi ang lugar, pero paghitabo panhitabo sa miracle, hinay-hinay nga nagma ang ilang mga sinina, ang lugar naging dry tungod sa init sa sun nga ilang nakita. Ang uban wala makakita pero kasagaran presente dito, nag-testify sila that they have seen the dancing sun, they have seen the miracle of the sun, nga murag naghatag sa ila og alusahon nga pananawon dito sa langit. After that, mauni ang katapusan ng apparition sa Blessed Mother. Sanglit, karong adlaw, aniya ta karon nagtigom kining misa, pagpasalamat sa Dios, pag commemorate kining event, labi na kang atong parokya, natindog ni namugna, pinagi ka Monsignor Alihan, diri gihapon, iyang paningkamot as the first parish priest, katindog ning Our Lady of Fatima dinhi sa atong parokya. At the same time, nahimo kini nga major shrine dinhi sa atong lugar. And we thank the Lord, we thank Mama Mary, nga daghang mga blessings nga gidala kanato, daghang mga apparition, mga miracle na hitabo dinhi sa atong parokya, spiritual miracles, nga mga conversion, mga pagbabag-o didha atong sa matag usa sa atong kinabuhi, pagpamatuod nga ang mahal nga Virgin Maria padayon siya pagpakita, pag-auhag kanatong tanan, pagpadayag sa iyang mga mirakulo, mga ginagmay, dinagko nga mirakulo dinhi sa atong parokya, diha sa atong matag usa kinabuhi. Pero ang pinakadako nga mirakulo nga nahitabo every time nga kita nahaduol ngadto sa Ginoo, every time nga dunay mga little conversions, mga pagbabag-o sa atong kinabuhi, kini nagpamatuod ni ang mahal nga Virgin Maria is ever present, is working for our salvation, para sa atong kaluwasan. So we thank Mama Mary by offering this event, important event, karong October 13, sa iyang 6th apparition, nga unta ang mahal nga Virgin Maria, padayon siya magpadayag kanato sa matagadlaw sa atong kinabuhi. Amen. Our Lady of Fatima, Pray for us. Please stand.